Ini kan daging lintus. Ini dia, kemana mau daging lintus sedikit. Napay bakas sa Bagyo. Napay bakas sa Bagyo. Ikaw na nila. Ako muna. Subang direct. Ay! Ay! Hi! Ah! Si Madat. Nag-uban lagi mo. Nag-uban lagi mo. Nag-uban lagi mo. Ah. Sorry ba dito? Ngari sa may chapel. Hi, te. Ay, mas kuhan. Chiche. Ha? Ako che. Mas amo. Di lagi mo uban wala ka mo suroy. Tawagin na di arame di namin lukso. Naligo pa mangguto. Jesus. Ano ko ba? Lagi mo pagikuan nag. Madugay-dugay pa may mamaligya may itlog. Namin mga itlog da. Log. Ikaw as mga kuan. Wait lang kon. Mamaligya lagi may. 120 rang 3. Pila? 120. Labot ka jo 120 ang 3. Ano 20 di ay? Ano 2.40. Kino muro makurat basta mo baratong itlog no muratag makurat. Ate na. Tunay mo de. Jowa ko kay boss si Chura na. Kakit-kit pa ko. Fried chicken. Aman mo na mista. Na si Kuan. Amo. Dabay palit di ko na 5 kilo. Dito kami sa ilang dulong lagi. Dito mo. Sige na, bro, matag-ray na diri. Oy, mo ato sa may chapel. Sige madam. Okay. Kadang to kami sa bahay namin. Wow. Welcome to my vlog. Na oh. Game Kuhan parcel. O pa today chicken. Lalain na no kay Turing! kinsa sina. Si Turing! Kamay ragzat ko sa una na. Gamay naman to. Si Jai nag-make up ni Maricel pagkasal. Lagi. Indot si Ding. Badam. Udah po kami siya. Sige kaong glitchon. Ang sarap ba kayo jangan? Sim. Kauban man lagi sila ni ito badam na Junior ba ni? Junior lagi. Yara. Junior. Yara. Musta naman mo? Ya, salin sa ulit. Kung sabay salin na udit. Di papud salin sa udit. Oy. Masalin sa dito dun eh. Kita-kita sa mga lula. Iya. Asa si Che? Ako gipasaka abot din sa maulit sa saka ni Mario. Unsa ka naman? Di naman mo nagsusal mga to. Di naman mo. Sida dito. Ano kung sa klaseng asyenda. Tawag na sa atin na. Suroy si ina siya, suroy sa amo ah. Ina siya suroy sa amo ah. Kay maghimo ko og cookies para dadon niya sa Manila. Uy, bisarap sa bulak. Lunes pa ugma. Kasi dito ko sorry. Sorry dito. Ayoko. Dito mi sa ina diyan. Ano daw? Oh, naon na go. Sorry ko sa mga. Na nga tumbam kay ko. Grabe ko tuloy pabor ni. Mangga po ya. Asang oh, bahala ko manggaha. Basta way na unsa nga mga tao. Ya, kanaw naman na. Mahitas kumitan. Bag-o? Sige. Oh, bag-o. Okay na. May bay. Isa na natin. Itlog nang maligya mig itlog. Tino ko dyan. Tinuod. Pila. Mong itlog. Kila na ikuha na tagutso. Gusto na. 3 na 1. Mahadlok mga Diyan ko jo. Ngano man? Wow, ngano. Ayang sila kay Tit. Sige lagi, nindot ko no mo pihawir. Nangit. Samtang na miss na maligya pag mig itlog. isang tao. Dito ila kanulo. Umato jud ning mamista ta kay magkita-kita ga jud ning mga kaparintingan. Oh. Day, may mo tungara ba kuno? Oh, to nga 120. Palit ako tuwan eh.
2, 4, 6, 8. Oh, 80. Naku, ini yan. Maglaga di kag itlog. Diyan naman magpuyo ng ina. Ikaw na nagpuyo. Ano po gawas? Asa naman yung mga Hugas, tagaw. Tik lagi. Ikaw rin nagpulo niya ka sa bahay niya. Ako na. Ang bagay pandemic ko beta. may dang bay. Di bata ka. Pagyo ba pagyo mo dili ta. Kay. Kaya na naman kayo, di hamang gyapon. Mura to dili ba kay? Wait, cellphone mo na ini. Apay mo eh. Pas ko butang sa hay. Hindi to subian. Bukas pa namin pag naamon kita di ay. Thank you. Ya, muna lang po niya. Oh, sige. Amping. Ito na. Iyan na. Ano mo kasi Oh, hapit na mahurot ang akong itlog. Ang hotdog na lang. Utang ini. Chichiri. Ilan na lang ni Katri? Salamat. ano ko na da? Oh, okay, amping. Merry Christmas. Oh,